Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasab kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan ug panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma ug pag-ila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod, nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhato ni ining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao, ug may mga 4 kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod, ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsinso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa ni ining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos, o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus, o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles. Malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang tako sa pag-anto sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo o pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O sa kabutang ang akong gipangita,
ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. O sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kalubasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo may dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Sa kabutang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. O sa kabutang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko na makakita ko sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalingon sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. O sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mula sa Panginoon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himiyan ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus sa pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitagpan nga bilig 2 ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapita.
Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamata niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, bingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao nakapunog napulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mamahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nadungog nato ang asoy sa Ebanghelyo mahitungod sa milagro sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 katao, gikan lamang sa 5 kapan nga espada o 2 ka isda. Ang gihimo ni Jesus, mikuha siya sa pan, nagpasalamat sa Dios, nanalangin, gipikas ang pan, gihatag ngadto sa mga tao ug ang tanan nangabusog. Ug diha pagayoy nahipos kay wala man gayod mahurot ang pan. Tataw kayo mga igsuon nga kining maong milagro daw usa ka pasiuna nga paglantaw sa sakramento sa Eucharistia nga pagatukuro ni Jesus panahon sa katapusang panihapon. Diin himuon na usab niya pagbalik kining maong mga aksyon. Kuha siyag pan, pasalamat sa Dios samahan, pikas ang pan, gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an, ug silang tanan nakakaon. Apan sa katapusang panihapon si Jesus mingon, kini mao ang akong lawas. So dili lang ordinaryo nga pan ang iyang gipaambit, kundili ang pan nga karon na nahimo ng iyang lawas ug dugo. Ug kini mga igsuon ang gihimo nato sa matag misa nga atong gitambungan. Gipadayon sa Dios ang pag-atiman sa iyang mga tao. Gipadayon ni Jesus ang pagbusog sa iyang mga tinun-an. Pinaagi sa pan nga nanao gikan sa langit nga walay lain kundili siya mismo sa kinatibuk-an sa iyang pagka-Dios ug pagkatao. Ug siya ang atong kalawaton sa kinatibuk-an niyang pagka-Dios. Mao nga sa unang bahin sa misa, atong gipamati ang pulong sa Dios sa Ebanghelyo. Kay kini usab ng pulong, mausab ang pagkaon sa atong kalag ug kasing-kasing, giya sa atong panaw sa kinabuhi. Unya human sa pagpamati sa pulong, atos siyang dawaton sa Sagrada Komunyon. Unya mupauli ta sa atua uban sa pag-awhag nga kita usab magmahigugmaon sama nga si Jesus mahigugmaon ug manggihatagon. Mao na nga sa Ebanghelyo gisiguro gyud ni Jesus nga ang mga tinun-an mamahimong kabahin sa buhat sa pagpakaon sa mga tao. Maong iyang giingnan si Felipe, asa man ta mamalit og pan para ipakaon sa mga tao. Unya mingon ang usa ka tinun-an si Andres, ani ay bata nga may dala nga pan, jutay ra noon, pero naa siya'y dala, pero mag-unsa man ni para ipakaon sa daghan. Apan ang bata nga lalaki, iyang gihatag ang jutay, ang gamay, kinasingkasing nga gipaambit, ug kini mao'y sinugdanan sa dako nga milagro. Mga igsuon, kung ato di ay ihalad ang gamay nga niya nato, gamay natong matabang,
gamay nato nga panahon atong igahin sa usa ka butang nga importante aron nga kita makatabang, kita makahatag og jutay kahupay niadtong mga naguol, naglisod-lisod sa kinabuhi, nagantos, dako kini og mahimo aron mahitabo ang milagro alang sa kabulahanan sa daghan. So dinhi sa Santos nga misa, mga igsuon, giawhag kita pag-usab ni Jesus. Human kita gipakaon niya sa iyang pulong mensahe ug sa iyang lawas ug dugo, giawhag kita sunda ang kamahigugmaon sa Dios. Sunda ang kamanggihuna-hunaon, ang pagkamatinabangon sa Dios, ang pagkamanggihatagon sa Dios. Maunta kini ang atong buhaton matag panahon nga kita musalmot sa Santos nga misa. Sa katapusan nga bahin ingnon kita dad-a, tapos ng misa dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa atong pagpauli atong gidala o gipuy-an sa atong kinabuhi ang gugma ni Jesus. Manindog kitang tanan. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 kakatawhan, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang mga maayong butang ngayang buot ihatag kanato. Ug moingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga Kristohanon, musundog sa batang lalaki, o mupaambit sa unsay na panag-iyan nila ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga kabatan-unan, makakaplag kang Kristo nga maoy motagbaw sa ilang kauhaw o kagutom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga masakiton, makadawat sa lawas nun o sa espirituhanong panabang, gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang nangamatay natong mga minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista dito sa langitnong bangkiti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Mahigugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom sa paghalad ug pagdawat sa gasang tunhay ang imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panubino nga busayota. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang talano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos,
daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa kabisog ikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, ug sa tibok iyang santos nga simbahan. Sudunga o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumana ni San Atanasio. Ang pagpadaog sa imong kamatuoran makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo. Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ubusa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Daigurang nagapanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon, nagramantala sa imong pagbanhaw. Ginoo Hesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na si Papa Francisco among Santo Papa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ging harian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa kalibutan. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga makagagahom,
Itugot ka namo nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak nga gituuhan namo sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag ka namo kinabuhi ug manalipod pinaagi niining santos nga Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos.